Guys, nabalitaan ako na naguba daw ang among tindahan sa barbecue at tuon sa nako. Ang nak itong sa may channel guys. Naguba guys, naguba. Ang among tindahan guys sa barbecue. Tripingan siguro sa mga hubog. Ambot sa nagubaan ni uy, yaak na sila uy. Naguba nila guys, among tindahan sa barbecue. Murag kuan ni pingon lawi sa mga tawhana oy wala mahimo sinira nila buang na sila oy hindi mo nagiguba akong tindahan sa barbecue wala mahimo ng mga tao ba gabaan ra mo ba kung sa may nagbuhat ani magabaan ra mo may manghilabot ninyo do pa yung tindahan sa barbecue ako tanawa o among pisto din sa gawas buang mga tawhana o yun mahimos kinabuhi amo na lang ayaw niya guys giguba nila gipilay-pilay man nila uy yung sa man nila uy tunon kaayo giahak mahimos kinabuhi yun sa kain nila kanang giguba may nila may nagubaan ni uy tabi mga tawhana ay ginoo ko mga takaron mga pabuyag kabaan na mo ba mapungkol na yung kapot kabaan na buhay kaya mo tindahan guys guba guys guba nila wak may bagyo ano naman na sama na uy guba nila mong tindahan pero mawalay mabuhat sa kinabuhi si Rika kay guba daw ako tawana shout out sa naguba sa among tindahan Kristo sa barbecue hinarunta nga mabuhi pa ka gunung giguba maayo ninyo no giguba nyo mong tindahan sa barbecue wala mo nahimo bitaw suko ang Ginoo ninyo bantay lang ba may manghilabot ninyo ba ko ang bayot tunon kaayo guba nila guys luoy kayo mong tindahan sa pisto sa mong barbecue sa gawas ilang giguba ay Ginoo ko lay mga mahimo nga tao guba nila mong tindahan to sa gawas sige lang ayuhan lang to na mo unya balik-balik lagi nila salamat guys sa patanaw guys suko lang ko gamay kay ilang magiguba akong tindahan wala biya may manghilabot nila ano man ang ilang man lang ipagtripan na mong tindahan sa barbecue may bagyo may hangin ipantumpag nila buang mga tawhana maghilabot sa ilang gabaan na sila tunon kayo kubun na nilang tindahan nila ang giba na nila ang tindahan kayo ipan nito mayo ipan nila ayun na nagbuang guba mahimo ang mga tao diba buwat ang mga pisto na mo diri ako liram mga tawhana wala gabai abak na lang kinabuhi labot sa ila
Ay, ginoo ko, nagigil ako sa inyo ha. Kung kinsa man ka nagguba ni, uy, makulatahan yung panako. But na lang nimo. Kung tanim mong kamot, buanga ka. Kung kilabot ninyo. Suko ang bayot kay naguba mong tindahan sa Pistos Barbecue. Salamat sa inyo guys. Thank you for watching. Luoy kay Miguel gibuguba ang among tindahan Pisto sa Barbecue sa gawas. Kinsa kay naguba. Kung ano nila oy gabaan na sila. Sagdi na sila oy walay mahimo sa kinabuhi. But guys, salamat sa patanaw guys. Akong gi-vlogs kay aron makita mo ang giguba ang among Pisto nga barbecuehan. Thank you for watching. Salamat.